Maghiusa ang mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte ug Senator Ronald Bato de la Rosa alang sa ipahigayon nga prayer rally adlaw nga Domingo, Mayo 17, 2026, alas 3 sa hapon sa Freedom Park, Davao City. Sa interview sa DXDCR Davao kang 24/7 Vloggers Volunteer President Abby Mahipos, sumala pang gitawag ang kalihukan isip Sunday Prayer Rally aron pagpakita sa suporta ug pag-ampo alang sa duha ka lider tali sa nagkadaiyang isyu nga ilang giatubang sa nasudnong politika. Gilauman nga daghang supporters gikan sa nagkalain-laing grupo sa syudad ang motambong sa maong kalihukan. Busa giawhag niya ang mga musalmot nga magdala og kandila ug maghalad sab og pag-ampo. Kung kayo mag-adto kay everyone is invited man to join para mapakita ang suporta para sa mga Duterte o kay Senator Bato. Suot lang mo any green t-shirt para mapakita nato ato ang suporta para sa mga Duterte o kay Senator Bato. Gani gibarugan sa mga supporters nga ang prayer rally dili usa ka protesta kundi usa ka malinawon nga panagtigom alang sa pag-ampo, pagpakita sa suporta ug paghawag sa panaghiusa dali sa ilang mga supporters. Samtang gipaniguro sa Davao City Police Office kung DCPO nga mabantayan ug mahatagan og seguridad ang ipahigayon nga prayer rally. Anaan nga itong kapulisan 2 hours before the event. And another 130 PNP personnel from Davao City Police Office to include the ang mga standby forces ready to be deployed upang adlaw ma'am. Samtang padayon ang nagkalain-laing diskusyon sa politika, gipasiugda sa mga organizers nga ang kalihukan magpabiling hilom, organisado ug nakasentro sa pag-ampo alang sa kalinaw ug kalig-on sa nasod. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.